ang mga Israelita nang bihag o nagkatibulaag o nagantos. Muna sa atong unang pagbasa, gi-imbitar sa Ginoo ang mga Israelita, pinaagi ni Propeta Osias or Hosea, nga balik sa Ginoo, pangayog pasaylo sa tanan mong kasalanan, kay dili makaluwas ninyo kining mga gahom sa kalibutan sama sa Assyria ug uban pang mga butang sa kalibutan. Di gyud makaluwas. Mao nang niingon sad ang Ginoo nga maluluyon kaayo, ingon siya, himuon ko silang matinumanon o higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Kung mubalik lang gyud tas Ginoo mga igsoon, siguro gyud kaayo nga di ta niya balibaran. Gilingay mong tupad ing na mamalik na ta. Kay usahay ra ba langay-langayon kay tang mobalik, no? Ang atos ang tubag sa Salmo nag-ingon, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Dili igo nga mobalik tas Ginoo, mga itagpasaylo, unya dili na ta maminaw niya. Ang mahitabo kung di na sa ta maminaw sa Ginoo, maadto na sad ta sa gahom sa yawa. Mao na nga ang Ginoo niingon nato, paminaw sa akong tingog. Kay kani manggong tingog sa Ginoo or ang iyang sugo, mao ni siya ang atong guide aron dili na gid ta matumpawak sa lisod nga kahimtang, labi na gyud imperno. Mao ning diri sa atong ebanghelyo nangutana ang kining magtutudlo sa balaod, kay kini magong atong tawhanon nga abilidad igo ra kita sa pagbana-bana nya, inighuman igresulta moingon dita ay sayop man di ay. Pero ang Ginoo na gani mo musulti, kay nahibaw man siya sa past, present o future, ang iyang isulti karon mapuslanon ngadto sa sunod nga mga panahon. Muna nangutana ang magtutudlo sa balaod, unsa man gyud ang pinaka-importanting sugo? Kana ba ang inigsugo anig igtuman ako din agyud ko masayop or di na gyud ko maimperno? Kita kibaw na kay taani. Sila sa una wa pa sila kibaw, pero kita kibaw na kayo. Muna ang tubag ni Hesus, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag, tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong kusog. Love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Kining maong sugo gitawag ni Hesus og ang una nga iya dayang gisumpayan, og ang ikaduhang sugo mao kini. So dunay second, dili ni magkabuwag, kay kun mawa ang una wa na say second. Nya ang second higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Kung masabtan ni natog maayo, nya atong ma-apply, wala na tayong hahanapin pa matud pas Tagalog. Ikonolingi ay mong tupad ing na sige mo higugmaay sa inyo. Okay, sahay ra ba dias balay naag yung wa paghigugmaay. So aron ta makahigugma sa atong isig katawo sama sa atong kaugalingon, ang pinakaunag yung buhaton kung ato gining tanawon mao gyud ang paghigugma sa Ginoo. First requirement, love God. Nya kun ma-wrong ganita diha, we cannot love our fellow men. Mao bitaw nang nakoy komedya usahay mo ingon ko, kamong mga anak ayaw naghigugmaa ang inyong ginikanan.
unahag higugma ang Ginoo. Ayaw mong sunod anang inyong ginikanan, unahag sunod ang Ginoo. Nga naman, kay ang Ginoo may nagtudlo, mga anak, tahura ang inyong ginikanan, inyong papa ug mama sa tanang higayon, bisan pagani og sila giango-ango na. Ano ba? Kay usahay ra ba sa ning mga anak mutahod sa ginikanan nya, inig-aksyon nas ginikanan og pamadlong, mo disiplina na, labi nagsakit-sakit ang disiplina, dumot dayon. O na, ngadto des barkada, layas dayon, magkinaunsa pa, higot pisi, bitay sa sagbayan, or ambaks building, ambaks taytayan, ana dayon. Kaya nga naman, kinimanggong atong isig katao, o atong higugmaon, daghan kay na silag mga apan. We are not perfect. Imperfect kay ta. Nya kung ang atong gugma o ang atong pangitaon nga katagbawan naa diha sa atong isig katao nato pangitaon, ma-disappointed ta. Pero ang gustos Ginoo, didtos Ginoo higugmag una. Kay ang Ginoo mo supply gina sa tanan natong gikinahanglan. Nya kanang atong nadawat sa Ginoo nga iyang ihatag nato bugti sa atong paghigugma niya, maurasad na ang atong ihatag ngadto sa atong isig katao. Dili ta mangita or mangayo gikas ato isig katao, kita maoy mohatag. Sige, kamong mga bana, ingna inyong asawa, labi na mong naas online, ingna imong asawa, ingna sugod karon day, ako nagi mohatag nimo. Ingna. Hindot no. Nya mga asawa sad, moingon sad, di ko paalkansi, sugod karon ikaw nay akong himuon nga akong agalon. Oh, di ba? Di na gina mag-away. Mga anak, ingna sang inyong ginikanan, ma, pa, daddy, mami, sugod karon kamo na gyud maoy akong hatagan sa akong gugma. Oh, pagkaninduta na. Nya, kamo sa doon sa inyong ihatag kanhis parokya tungod sa inyong pagigugma. Unsa man? Slat. Dali ra gyud kay mo kay bao, no? Nya unsa mo sa ihatag sa parokya nga nato, kitang namalit og slats. Tagaan ta niya og kaayuhan sa atong hunahuna, kaayuhan sa atong kasing-kasing, kaayuhan sa atong kalag, o kaayuhan sa atong kusog. Mao na ang ihatag sa Ginoo, the whole faculties natong mga tao ayuhon sa Ginoo. Mao bitaw na kanang mga taong aktibo kay sa simbahan, kining gasigig alagad sa simbahan, nya siging higugma silang isig katao, makita gid nato nga alive kay sila. Bisan god o kanang hapit na sila mga matay, mag-smile ilang naong. No? Bisag wa na sila'y kwarta, gaan kay sila naong, di gyud maratol. Ako daghan na kay kog kaila nga ingon ana, nga perti na gyud, na gyud gaungaw sa kamatayon kay tawgo nato nga kana mga stage 4 cancer, kana di na gyud ma-reverse nga mga kuan sakit, pero pagka-relax. Pero daghan kay kog nakit-an nga murag way sakit, pero pagkaratulon nga naman ang gihigugma ang kaugalingon. Wa mahigugma sa Ginoo, sige lagpangayo didto sa Ginoo. Wa mahigugma sa iyang isig katao, siging gamit sa isig katao para sa ilang kaugalingon. Mauta na kaning mag-declare sa kalibutan nga mga top billionaires, top millionaires, murag hilasan ko usahay. Nga naman, tungod kay kanang tanan nga ilang nakapamilyonaryo nila, gika na sa mga tao nga namalit sa ilang produkto. Diin basad sila ng ilang produkto nga gihimo, gikan sa kalibutan nga hinimos Ginoo. Kinsa may gatudlo nilag kaalam aron mamugna nilang maong mga produkto, ang Ginoo
mo'y naghatag sa ilang salabutan. Pero ang uban nila, sige na lang higugmas kwarta, wa na'y paghuna-huna, unsay sugo sa Ginoo para sa kwarta. Imong tigomon, hangtod mo abot og tag $100 billion, $200 billion, $300 billion para ragyod sa imo. Asti lang, paita. Nya imo dayong i-publish sa World Magazine or asa na i-publish, the top billionaire, the richest man in the planet. Oh, nindota paminaw, no? Pero wa na naut-ut na ang iyang kalag. Kay ang iyang hunahuna, ang iyang kasing-kasing, nahigugma sa kalibutan. Wa na manghatag sa kalibutan. Kay kung nanghatag pa na siya, di gina kaabot og ingon ana iyang kwarta. Kay there are also billions of people in the world nga way hapit gikaon, way hapit ikapatambal, wa gani balay nga kapuy-an. Adin hilas atong parokya, nakahimo na gutag sa 60 kabalay, naalang gyapoy mga 50 kabalay nga purtig yung batia. Ato pa na rong gihunahuna kon pilay mahimo na to ang nagtrabaho. Dinhila na sa atong parokya, ha? Pila kabuk parokya sa tibok kalibutan. Naay way gikaon, naay way kapatambal, naay way gipuy-an, naay uban wa gani ka eskwela tungod sa kalisod. Manhinaota nga manakod ning atong pagkamanggihatagon, labi na gid mong gasigig pamalit og slots. Developa na ninyong maong kinaiya. Kay diha dapita, igpalit na tog slot para simbahan, nahigugma tas Ginoo, nahigugma sa tas atong isig katao nga mogamit dinhi sa simbahan. Kanindot, no? 2 in 1. Palit kag slot, matuman ang sugo sa Ginoo, the greatest commandment. Manindog ta.